Nana, oy, ako nagitak-ang. Napano yung utanon dia nga wapa kahagpati. Oh, may noon. Si Andoy, wa nyo ikita. Naghakot. Ay, Dinsyo. Imong anak kay, si Andoy. Mundang na ko ng pangitas kanding. Gayo siya, nga dusan ako sa Tigos Kabaw. Ay na naghilabti si Andoy, eh. Ano naman? Di manggod. Sila si Dimit, wala ganahe mangita ng kanding. Di na ganun naman lakaw. Sus. Supako nila ang gusto sa tao agawon? Ha? Masuway sila. Di takapugos anak nila. Kay matod pa sa tabi, kanang kandinga, wan ako no dinis kalibutan. Sige ngon. Daghan man kong mga tabi. Maunang nangundang ang uban. Mga masinapako ng mga tawanan di mo taho sa agawon. Siguro masuko si inyo si Bio ini. Anong gug kasuko anak good? May katarungan man sa gam. Mungundang ng mga tao og pangita anak. Abi ni mo gano? Ano naman? Ang angki wa naman tano magpakita ang kanding, wa nay nakakita. Usa nakasimana. Sus, kahanggaw ang mga tawanan eh. Napakita ng kanding atong miaging mga adlaw. Di sila makaingon nga wa na. Di lagi nato mabasol ang mga tao. Naon sa man ka oy? Mabasol. Paminaw ragod tay. Be, unsa man akong paminawon? Daghan manggod ang nag-ingon tay nga kanang kanding nga gipangita nilang Sir Marlon ug Ninyo Sibyo, wa na kuno na. Unsa wa na? Kana nila makita nga kanding sa mga tao. Usay ilang gukton. Igdas lang kayo. Ha? Unsa man na di ang kanding? Yamin sila wan a? Di man kuno na mautay. Kisa gingon? Ang mga tao lagi. Tao. Duklong ko na ng mga tawhana noon. Mingon sila di mao. O ikaw, di ka mo tuo. Di ko mo to. Ha? Di ka mo to o kay gahi ka mag-o. Kahit o. Ikaw, humok. Bo. Ana pa na kay ubon di ay. Oy, dalian na magulungan di. Kay gutom na ko. Kahit o. Ikaw ba? Ay, sig paminaw ng tabi sa mga tao ha? Nga mga wahiling undan. Bisag misunod ra ko sa ilang gisulti. Misunod. Ayaw, paminaw. Bisag baka dungog ko. Kapungin ang dunggan. Sige, Nay. ingon. Nag-ingon sila na wala na puno ang kanding diri. Naghago ra tag pangita. Ikaw sa utso sa gada. Ala nay, awa nay. Oy, Dinsyo! Saan naman taong kantawahan na kayo? Nagpunay naman kapangaway na yung mga anak. Niingon lagi ta diyo. Pataka na sulti ng mga matawa na, mga bataa. Huwag nga kuno na yung kainin Baday. Kotlan niyo dahi. Oo, asa man ka nagsukan ako diri mga ulata. Halilinan ko! May juday kay magabuhat ninyo lay no. Grabe jud ma'am. Salamat kay kog dako ninyo lay. Grabe ka gabuhos andoy ma'am. Uy, grabe jud nalingaw jud kong andoy. Grabe jud. Pinyalay. Kasali. Ay salay. Upo. Nahimuot gyud ko sa imong istorya. Purot na kong bilib ni mo lay kasaligan jud ka. Nya ba nga ako ba si Andoy ba? Kasaligan ba kahana? Di ba ka naman nabi? Nagtuo jud ko mama, di jud na mo tabis Andoy. Maayo unta lay. Sugo agid ko ma'am bisag unsa pa na. Pero di lang gyud mo kumpiyansa mama. Di mo bulgar atong mga sekreto. Sakto jud galay. Nya salig misag ko atong duha nga mulaban gito nako. Na naibaw na ko ana ma'am nga mas mulaban gyud na sila nimo kaysa ni Sir Marlon. Murag doon na ba ito problema ang duhada, may tungod sa kanding. Murag na bito mo. Tabangan na to sila. Ako, ikaw, og si Andoy ang mulihok. Aron pagtabang sa pagsulbad sa ilang suliran. Sa man dayon ang dako nilang problema, ma'am? Naaoy. Kana din pagtago sa kanding di ay nga, di may bawaan sa uban. Labi na ni Marlon. Oo, no? Sus, kadako ng problema, ma'am. Uy, gubod, siya kayo nagmahibawan ng Sir Marlon.
ug doon na pagyulain. Ang kana ding abilidad sa kanding, makahatag nilag kabulahanan ug makausab ka na sa ilahang kahimtang. Mao ba, ma'am? Oo. Ug kana lay, makahimo gyud nagsuliran sa ilang pagpuyo. Ikaw ra gyud akong sultihan anilay ha. Ang kanang kanding talagsaon ug malibang nagkwarta. Ug aron ato silang matabangan, ikaw ug si Andoy akong dadon nila ha. Aron makapamati sad mo sa ilahang mga problema. Hoy! Ayo! Hutoy! Oh, pwede siyo. Kung saan may balita, Noy? Marlon, Si Marlon, nakalakaw na, oy. Kuya kong sinting. May sabutan ko to sila. Nganom di unta. ano sabi ng balita atoy? Mga kadaghanas mga tao nangundang mapapangitas kanding. Kaya kuno ka na hayo pa, wala kuno na sa kalibutan. Nakadungo ka ng istorya ha? Dungog ko na, Noy. Mga itong kalalis bing tiriyo, tungod anang tabia. Pero, wam gyapon siya muhunong papangitas kanding. Kaning kamot gyapon pobre. Pero naglabi ang pagtuo, Noy. Nga kanang kandinga, wala na nangani. Nay, si Munday o ako mga anak. Naibuong po na yung tabi ah. Ako mitatugiing na si Tiriyo. Nga kuwap ang kandinga din eh. Nga nung daghaman nakakitaan na adto miyaging adlaw. Bitaw sa no? Pero ang mga tao ko ni Ingon, nga di ko na tinuod ng kandinga. Kung si dito, usapik na. Sa kanding-kanding din na. Dili ba mao? Maode ta na ibalita ni mo, Sir Marlon. Maunta. Kaya ron siya mo akong pahokmon kung ipabadayon ba sa mga tao papangita ang kanding. O dili ba? Kaya ron mabay mahago. Pero Noy, nainumdum ka sa kong apahan, Noy. Katubang kuyog-kuyog ni Don Andres. Nisulti gito siya, Noy, nga katong kandinga. Wato'y kamatayon. Sang higag ng kandinga no, wag yung kamatayon sa. Oo, Libay. natuod yung kuha na, Noy. Kaya maom ko na istorya sa mga katiguangan. Nya, nang pagpapakita ang kanding, be, sama ni mga anak ron. Ha? Kato magigugukod nila ba? O lagi. Sagdi lang, Noy. Kaya nagbalik ni Sir Marlon nga, eh. Ako lang nga sultian na na. Palihog ko ha, sultihan ko na. Ginay. Kaya ron, way mahago, aron makaibaw ng mga tao, kung undangon na bagdili, ha? Sige. Awan, kapoy-kapoy lang tayo pangita ato, nga di naman to ikita. Unya, di ba mo sugot sa tatay nga muundang tas pagpagita. Sagdi ilan to siya, eh. Nagtuo mo gito siya ikita pang kanding. Ako sad bitaw doy oy. Ako bitong giingnan si nanay nga muhunong nas pagpangita. Kay kapoy na, nya di mo siya musugot kay mapalagi ko no klaro kung buhi pa ba na o patay na. Ikaw, Flor, isa yung una nimo. Ambot lang. Sultian ti ka, Flor, ha? Kung mutuo ka na ako, mas labing maayo. Pero kung di ka mutuo na ako, naragyo na nimo. Pero, yabaw ba ka? Gago-ago lang gid mo sa papangita ng kandinga. Wala na ng kanding diri. Ug di na ginaikita. More. More! Ano na nakaingon man ka nga, di na ikitang kanding. Basta lang, Ako sad bitaw doy oy, kaundangon man ko pero di mo musugot sa nanay good. basta sultian lang ta mo. Nagkapoy-kapoy lang gid mo sa inyong kagalingon. Ay, sulti is tatay debe. Nga, mundang mis pagpangita. Kuy, wala to siya. Ano di makamusulting tatay? Para makaundang na sa mis pagpangita ba? Total daghan naman sang nangundang. Ay, di lang ko. Ay, masukon ka siya. Uy, nas tatay day ay. Sulti eh na doon. Di lang, legit ko. Ikaw na lang siya. Sulti eh day ba? Tay, Eh, tay. ang hatag tayo eh. Dagang ka na tayo. Ang hatag tayo.
Tunga mo. Naapay usa ka putos. Uy. Isulti, ilunggot pinali pagsulti, anak. Tunga mo dia. Na, si Andoy tayo, ay, naku na siya isulti ni mo. Ay, Tunga mo, wala Andoy. lagi. Ilunggot, God, look good. Sabi Ha? siya, eh. Wala oy. Wala mo lagi. Usa ka na sa balik ini. Kapoy na mo. Unsa man ang Andoy? Sulti na Andoy. Kapoy na ba si kinaog ha? Nya kung musulti ko, di ka masuko. Masukog yun. Basta di ka masulti, masukog yun. Kuhaan ko tong latios kabaw niya. Unsa man na? Unsa man na? Di makakuig sa waya na. Ha? Dili man sa white ay good. Nala siya isulti ni mo. Ano naman hindi mo siya kasulti? Hindi mo kakasaway. Daghan mong gugaingon tay nga. Kakapoy-kapoy lang tagpapangita anas kanding. Awa naman na diri. Kita may katabi ana. Ang katabi ana, makatilaw ko silot ni Marlon ha? Nganong silot man tay? Nung may gidaot na siya. Ha, pareha na. Sama ras ilang gidawat si Marlon. Kamu ay mo kapila-pila na ha? Sabi ng pasyata ba na ito, eh? Ginawa ng kanding din, eh? Dili ka ni sa butahe, aron ang mga tao, bubatog na to, di na mutuo nga pangitaong kanding. Bitaw, sir. Maka-epekto ba dig maayos mga tao, sir? Ang uban nga mituo kat mangitas kanding. Karon wa na nun sila mga mangitag kanding. Ida, sa butahe mo, eh? Siyang paring rin iutok ka ni tanan. Adi sa siguro, sir, eh. Sa? Ano may yung kanding siguro? Kisa ba gisildo na mo? Ikaw lagi, sir. Naaron ba na niyang bubo? Ako, sir, ba, ni sulten ako, sir. Basig mag-away niya mong mamamparding, sir. Sa may labot mo mag-away, me? Awan mo, nabot mo, sir. Kapalungon tayo nung ka. Walay lain! Binuang ning ang paring! Aron maglagot ang mga tao. Kanang, kungan manggot, sir, kanang. Sulti! Kanang-kanang. Masali kang sulti, sumbag mo ka. Kanang di mo gud ka siguro, sir. ug si mamamparing mo yung tabian na. Someday, anong di man? Ha? Doon na palaylain nga ang natong dudahan? Kung timo guys, si Redensyo, sir. Naibuong naman gani kay usa na ron kasi mana niya. Wa na dyan nakakita sa kanding. Ah, purbida. Dili, di na mo. Di na mo yung basihan nga. Mawaan ng kanding din eh. Ay, naay mayo, sir, ay. Usbo na kong sungko ang mga tao, sir. Ug ako sila patapukon para imo sila pasabton. Okay, sir. Si Sulti, buhata. Niapilag pahibaw sa Densyo ha. Matambunga gyud siya. Umutabang sa pasabot sa mga tao. Adto na ko sa Redensyo, sir. Buhata! Palagi, sir.